morning. Nagluto oh. Agoy. Ang okra nga. Steam. Oh, sus na sili. Biatong piso ng sili. Napay giluto. Agoy, kalami. Tangkong. Presko kaayo. Gikan ra sa nataran. Mangaon ta, mangaon. Sabaw. Hi guys. Mamahaw. Tigana sa kong kanon. Ay. Naanta ninyo. Itong okra oh. Slob sa patis. Kaham. Atong tangkong. Hapon pa nina ko gi pagkuha atong sangadlaw di ay. Pang atong sangadlaw kuha niya. Humula na kong tubig. Sus kay namuwak man na eh. Paborito ba ni sa akong amiga ni Analisa. Kinamot yun. Nagbuang ta og mais. Sige yung kuwan-uwan man eh. Basa ang kahoy. Hurot ang pondo. Dami yun basta na dali. Ay makasuwa lang yung tag nara sa nataran. Ako sa dig-agaw nanguha sa ganina guys sa diya talbos kamote pila mi as okra oh. Itong ginamos di ay eh. Ito ginamos ako mama. Hinimo ba? Ha?
Ginamos. So, caterpillar. Kang humuta. Humot kaayo. Kusgan nga suka. Itong ginamos guys, oh. Hinimos akong mama ba? Oh! Ginamos. Sopan yun eh. Sopan yung tudlo eh. Ito sa ganahan jag okra nga steam. Aperta ninyo anak. Lami kayo.